Duha ka inahan ang nangayo karon og tabang alang sa ilang mga anak nga naka-confine sa managlaing ospital. Ani ang detalye? Mao kini si Christopher White nga taga Tikulon, Malita, Davao Occidental. Kinsa na confine karon sa Quezon City General Hospital tungod sa na-complicate na nga sakit nga pneumonia ug severe ulcer. Negatibo man hinuon siya sa COVID-19 apan sobra na usa ka semana siyang naka-confine sa maong ospital. Buot man mutabang sa maginikanan ni Christopher apan tungod sa tumang kapobrehon nanuktok na lang sila sa dunay malumong kasing-kasing aron matabangan sila nga mapatambalan ug makauli na unta ang anak. Ako po ay humihingi ng tulong sa inyo dahil wala po akong sapat na pagkukunan para sa suportahan ko ang panghinahanglan ng anak ko. Samtang laing inahan usab ang nangayo og tabang tungod kay nagpabilin pa sa ospital ang iyang duha ka bulang anak tungod sa komplikasyon ug congenital heart disease. Mao kini si Heartfilia Chavez, anak ni Maylin Chavez. Magtulo ka bulan na kuno sila sa usa ka pribadong ospital sa Davao City. Dili kuno sila makagawas tungod sa kulang pa sila og 200,000 pesos. Gani, gikolateral na nila ang ilang yuta apan kulang paghihapon tungod kay tunga sa milyon ka pesos na ang ilang bill. Sa buot mutabang, mamahim ulang mutawag sa ginikanan sa bata sa cellphone number nga makita sa inyong TV screen. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.